Ikaw kay magkakagnawong. Oo, pagkagnaw. Huwag kang kagnawong mo bayad. O, kay ipabarangay tamo kay nanulong mo diri. Sa barangay. Huwag ko kagnaw. Karon, ya, unsa man ron? Ah, sige. Sige, pati. Raya hay kay ka. Ano na stick yun? Ako dapat ko nimo daot. Dapat ko nimo. Oy, Tikboy. Nara mare karya, ganyan karya. Iyara. Ay, naunsa man nag. Kuyuki ko dito eh. Ano man? Napagito na yung motor. Nate paninglo nito ba, kuyuki ko. Gusto tikya katong hulam ni tikya nga 35 na to, wabi ata to ilise. Sige. Ikaw rin pangulang, ikaw rin pangulang dito. Paningin, kabulong ikapoy gaya taning. Sama kay. Ama ko na lang ko dito rin. Apas ito ha. Oh, apas ko. Bantay na gana ko siga ko na. Balik ko diha wala napagagapon na bantay na gana ko. Ni mata ka dugay pa mo apas ni mata eh. Di mal ni mata ni nga. Sig stick yan lakaw na ron hinoon dito ron. Tingin dugaya ni mata mo apas. Ingon mo apas ya wag gini apas. Di mal ni mata gini eh. Nagkat tayo mata ni. Oy. Dugay ba? Ito na kayo. Ay, buya na eh. Hoy! Animal! Atay nga animal ka! Dito mo kaya agi mo. Mga nagadi ay! Ito, lipot ko kay ayaw na kay dari mo agi parte Sed, yung natingali inita. kanihan ng kaulat kiri nag-ampas tayo, napatindugaya kayo. Kasi din anong Kuyugi lagi ko, kay maningil, tas sa hulam ni Tikya nga 3-5. Ra! Iti, di ko nagulbulaan na yun. Hulat tong pamantani mo. Huwag ganigin natin nga kuyog, mantagon. Mo aman kita agi. O talaga na taki. Gana. Uyog ko ngayon ito. Uyog ka naman tika. Ayun, butag. Ay, may buntag tikyo, tikboy. Unsa may tuyo ninyo sa kuwa di ay? Oh, katong kwan Tikya ba? Katong imong gihulam sa kuha ba nga 3-5. Maningil na mo to nami ato Tikya kay matay. Katulo na pero ka bulan sige sa nimo nga uilis ka ingon pagani ka nga imong interesan. Asa naman ron? Ani, ay nga. Isis pa man kay ko karon wala pa man gyud kwarta ani. Sa ano man nato ani pagbayad sa Crisis. kulang. Oy, Balik dire. Sige raman kag sa adinore kadare na mo na sige ra magayong huway kwarta. sa ano yun, wala pa na ba si wala pa na ba ako ang bana na ako? Tapi naman ang sumuha ng katarungan nimo eh. Mo din na pulmon. Ako na lang ako ang Wala gina kani manghulamay ito ano mga tangay. Pag matubang dito sa balay, perti kayong mayuha kay naong, perti luya kay naong eh karon kaninglon, ingon nagpanulay. ano na mo ka bala? Ba, pas panulay. Hoy, mubayad na lagi ko anong kantina. Kanus alagi ka mo bayad. Oo, pero ba kumubayad? Balik lang mo diri ugma. Balik ugma sige lagag balik ugma katulo na magaron tabulan be. Sukad pagkuan nimo. Sa ako man ako inuhag yung kong lugso. Sa pakuyog yung karon sa kong anak baga, pakuyog yung karon para na makakuan sa wala isang piso. Dapat doon tayo nagsaad nimo mo kuan jud ka mo. Andam ka. Sige naman Daghan kay kag gipagsuot di o nya. Igna na baya mo na ako ha, nga May balik kwarta? lang mo diri. Na inyog yung kong Kapalit malagi kag dito 5. Samtang ka nang wala nimo na ko wala ka kuan. dili man niya ako atikyo. Dibili naman ni tikyo, tikboy. Ah, gibilin. Mayo ka mo pasalig ba? Ngadto ka sa balay, grabe pasalig nimo. Salig ka dito. Sus, ruoy kay kagnaong. Grabe ni mga si tikyo, ba dili ka balong musabot ka balong wala dugoy ko ka ikabayad ka ron saon Alang. ani gibilin na ni sa tag-iya. Alang, sige mo pumigit balik dire nya dili man gyapon ka mabayad. Sige ra magkasaad. Tulo na ron ka bulan ba? Sige, balik-balik nimo. Ay, panghawa ra ko mo. Sa puding Hawa. nga mga pak mo noon. Ikaw ba yung nakakuan? Ikaw ba yung ulam na mo? Ikaw ba yung masuko? Lapir mangani ko kay wala ko ugas ilungag. Ikaw ba yung masuko inoon? Ikaw ba yung sala? Sa mo ang mga tahan. Buktan. Takain namin ato lagi ron makauli nami. Wala lagi ko Gain naman ibayad. atong Lagi imong- sa ako ibayad ani nga wala man ko bisag piso. Takain namin atong utang nimo ba?
piste mali kang buanga ka. Si piste? Ina ka na kung wala pa kung Ako nun napiste noon na. Sige, sige. Kami nakahulam na ka. Sulayin ko Ha? na. Sige, sulayin, suntok. Trespassing na ba mo diri sa balay? Ikaw Trespassing? may nanulong dire. Spasing. Pabarangay taon niya. Tulo na nakabulan ako. Sa barangay. Ikaw, tikboy. Ako yung barangay ko nimo. Okay, sige, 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 sulayin. Na. Sige, sulayin. Baga na. Sige. Ikaw pa yung magkautang. Ako sa barangay ani, kani si Tikyo oh. Kani si Wala ni ha. Gusto kayo mong ulang kwarta. Nya karon paninglan mangisog na. Kita pa yung himong tutan. Kamu dire, kamu Ah. lang. Kamu mo trespassing mo dire. Trespassing. Ay nang ali mo dire Trespassing. lang isog ayo mo. Pagka kay gagnong. Ikaw kay pagkakagagnaong. Oh, pagkagnaw. Pagkagnaw mo, bayad. O kay ipabarangay tamo kay nanulong mo dire. Sa barangay. Pagka kay gagnong. Karon ya, unsa man ron? Ah, sige, sige, sige. Sige, pati. Raya hay kay ka. Ano na Tikyo? Ako dapat ko nimo daot. Dapat ko nimo. O di man laay ka mahadlok man laay ka. Kay aron madapatan di ka i-quest mo ang 3-5. Oh, nga na. Wow! Oh, nga na. Oh, sige, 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 sige. Sige, sige. Ay ayun. Kay makwits ang iyang hulam do. Patawag mo kapitan, mag-abot ka. Patawag kapitan. Patawag dito kay Tawag dito. Ay, lolo, yung mga tikboy, si Tikyo.